Maayong adlaw kanato mga kalamdag Katoliko. Niya itatong tubagon maigsuon no kini pagsupak. Nganong ipatik man kuno nato ang cross diha sa atong lawas isip timaan nga kining gilansang sa cross tinunglo man sumala mismo sa mabasa sa Biblia nga diha sa Galatias 3:17 no. Tinunglo sa Dios si bisan kinsa nga bitayon sa cross. So mao ni ang mga pagsupak maigsuon nga atong tubagon no nga nganong ato man kunong ipatik ning cross atong lawas nga kaning cross timaan man ni sa pagtunglo or tinunglo man ang gilansang sa cross. Mao na si Kristo sa iyang pagpalansang sa cross gitunglo no siya. Kung ato nang basahon sa pirmirong pahina, apan giluwas kita ni Kristo sa tunglo sa balaod sa pinaagi sa paghimo sa iyang kagalingon nga tinunglo tungod kanato. So gitunglo di ay inyo nganong ipatik man na ninyo sa inyong lawas nga tinunglo man di ay ang gilansang sa cross. So nindot kay ni nga pangutana mga igsuon no. So una-una dili man gud tanang mutingog or dili tanang tiling-tiling ice cream na dayon na. Sama gud sa usa ka armas o pusil o kanyon. Aduna kani duha ka matang sa katayuan sa pagpabuto niini. Una, ang pagpatay. Ug ikaduha, ang pagsaludo. Di ba? Kana bitawng naay mga hero, mga presidente nga ilubong namatay, naay gitawag nato og 21 gun salute. No? So dili tanang tiling-tiling ice cream mga igsoon. Sa samang paagi nga ang cross ni Kristo sa iyang pagpalansang nahimo na kining simbolo sa atong kaluwasan, gihimo na niyang kahimanan sa atong kaluwasan. Tinuod man sa unang panahon sa Romanong Imperyo, normal ran nila ang kaning mga gilansang sa cross ba, no? Ang pagpaagi sa pagpatay sa una sa mga kriminal ng dakog salaod sa Romanong Imperyo, katong makawatan, mga kriminal ug uban pa nga sala nga ilang nahimo sa ilang nasod, ang paagi sa pagpatay nila ilansang kini sa cross. Mao na nga natural ra na dito nga pagpatay. Mao na nga tinunglo gyud ang pagpalansang sa cross. Kung ilansang ang tao sa cross, murang tinunglo kay mao man na iyang bayad sa iyahang sala nga nabuhat. No nga normal ra na ni atong panahon bisag asa nga lugar didto kung naay gilansang sa cross, normal ra na nila kay mao nay mga bayad sa sala nga ilang nabuhat, ilansang sila sa cross. Apan sa pag-abot ni Kristo nahimo na kining kahimanan sa atong kaluwasan. Ang pagpalansang ni Kristo bisan tuod siya og tinunglo, apan nahimo na kining kahimanan sa tuang kaluwasan ang iyang pagpalansang sa cross. Kay human kini niya gamita aron kita maluwas, aron pagluwas kanato aron kita magpasiguli ngadto balik sa Dios. Nahimo kini niya nagahom sa Dios. Kung sa di ay, kung naudtang unang panahon, kining pagpalansang sa krus, simbolo kini sa pagtunglo sa tao nga kriminal. Apan si Kristo walay sala, nagpalansang siya tungod sa atong masala, nahimo kining kahimanan sa atong kaluwasan, nahimo kining gahom, kining cross ni Kristo. No? Sa iyang pagpalansang, nahimo kining timaan sa atong pagpakighiusa o pagsiguli ngadto balik sa Dios. Klaro man kina sa Episodio 2:15 ngadto sa 16 nga nagingon, giwagtang niya ang mga balaod sa hidiyo. Lakip ang makasuguan ug makalagdaan ini. Aron gikan sa duha ka kaliwatan, mahimo diha kaniya ang usa ka katawhan ug sa ingon makabot ang kalinaw. Pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gihiusa kita niya o gipasiguli ngadto sa Dios. Ug sa ingon niya na giwagtang niya ang pagdinumtanay. Unsa di ay pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gihiusa kita niya o gipagsiguli ngadto sa Dios. So no na ay dakong twist mga igsoon. Tinuod sa utong unang panahon lagi ang
ilansang sa krus kanang tunglo kini kay mao kini bayad sa sala sa mga tawo nga kriminal. Apan sa pagpalansang ni Kristo sa krus bisan siya gulay sala, apan nagpalansang siya tungod sa atong mga sala, nahimo kining kahimanan sa ato ang kaluwasan. Pero kaning mga laing sekta nga di gyud mutuo nga kaning krus ni Kristo gahom, mainhimong gahom kay mao man ni kahimanan nga kita napasig-uli, nahibalik ngadto sa balik sa Dios. Ilaha pud na no. Kay klaro man kina diya sa 1 Korinto 1:18 sa Vulgata Latina, alang sa nagkalaglag ang doktrina sa krus usa ka binuang, apan alang kanatong giniluwas gahom kini sa Dios. Kay giluwas na kita Kristo sa gahom sa pagpalansang niya sa krus, no? Pero katong mga nangalaglag ang doktrina sa krus, para nila binuang ra gid na, apan alang kanatong ginaluwas gahom kini sa Dios. Mo na nga ato giyong ipatik ang timaan nga kita giluwasan ni Kristo. Kaya ang pagpatik sa krus timaan kini nga kita nahiuli na ngadto sa Dios. Timaan usab kita nga kita sumusunod ni Kristo, iya kitang disipulo. Mo na nga atong ipatik or among ipatik ang krus diha sa among lawas, labi na gyud karong panahon sa Semana Santa, no? Nga ipatik yun ang krus diha sa among lawas, labi na tong Miyerkules sa Badles. Timaan ka na kita di pa nag-iya na sa Dios, giluwas na sa Dios. Ang ato na lang buhaton, pas-ano na to ang krus aron mahimo kitang tinuod nga sumusunod ni Kristo. Daghang salamat.